Sinikay Volume 1, Waves 2. Ikatulong away karong gumiyon ng mga rules mag-iyay, man. Alright, so muna gyapon same drill. 3 minutes per round. React accordingly. Karon sa auto nga bahin, Reverend Godspeed, give it up for Cookies! Permanenteng tao, bisag walay bato. Pagkatakirog karon sa mga tao, sumangil irog sa mga bagong naong. Bahala na mo, ako dire mo song. Sigin sa dire makangisi kay bangka ilim nun pakatis pa. Yo. It's the records o sa among pinalangkang ganito yung dira. Shoutout mo dyan rin, ikan dira sa Butuan. Tapos, nilo, ni Kuyog na bro, yung Pujis. Tapos, akong bayan, na bayan, pati dira, Just Be Up. Tapos, sa akong popping, Kuya Lidje, sa Good Spirit Origin, huwag ni Makoy Kaling. Namumulunta na. Murang to, Lidje, di magiba. Isip right. O dire, pabor sa ako wala. Maglangas ka para ka GB, Ribbon, SOG, and the friends in hell. Spit my word like a spinning sword. Call me Yoshimitsu. Real shit, nininig and jutsu. Tight and lock, skill set, malagujitsu. Living like a samurai, the sound is a battle cry. You can see the fire of the sound with my eye. Making Shout out friends and SOG sa mga amigo. Yeah, gang. I'm back! So, ninaog ko ito si Cookies, kipili yung mauna sa JV. First 3 rounds, JV. Shit! Tugay-tugay na, nakapaling na ko. Yeah. Pagkakas na si Cookies, kinakalahos siya sa unang level. Pero kanina mong isunod, bro, murag gugma, imong gibatian sa imong uyab karon. Sa una lang, nakikalipa yung katawa. Apan karon, ang face sa kasakit at kasubo. Game! Unang tuyok sa ruleta, niyaksuksak ang kumpiyansa. Abing mo jackpot na, kinakalahos ka sa una, maong nisaka, ang imong kumpiyansa. Nanuktok ka sa ganghaan ni tadhana na masin nga basin makakuha swerte. Kadaugan makuha pinaagi na pod sa gitawag naton tadhana pa sa tadhana mapaglaro kay imbes nga swerte di malas mo'y gitulol niyas ibuwa. Kaya nga bin mo duwa sa kamatayon nga kinabuhi mo'y pusta daghay kaayo pamaagi sa kamatayon na ko'y imo napili. Buranikas sa nulit usa ka balas na sulay, bang! Hagba ka diritso nga walay babala. Ang mga clutch mode, going Rambo. Kani si Cookies, ma-stop up sa musunod na senaryo. Mo ni full execution malamama sa pano. I use words to put pictures on your mind. Malawan luna kada sulat o linya. Malas-pularyong man senaryo ng karasan matagdapat sa pinta. Bisang manuktok pa ka sa kahoy, ginamawala ang sumpa. Sa larawan na gipintawa na kay ulo nga makita. Maong siguro Cookies, ngalikon ni mo kasing-kasing. Ginhawag lalong, maupay pagsugod. Kung iabot ka dire nga kumpiyansa puno, akong gisiguro nga muulit ka sa inyo nga puno og kasubok. Kay matag pulong mo dulot sa panit o unod. Magdugo, murag bako nga tato. O bisad pa maayo ang samad, hangtod sa hangtod ni bumarka. Munaong ka nga stage,
nga mag-book of shame nga na ay trauma. Warriors got a code, right? Live by the sword and die by the sword. But I'm a poet with a poem. My pen is mightier than the sword. I'm a wordsmith with a lyrical words. Sa dulang nga lyrical assault, usa na ako sa gitawag nga overload, mausugod og luhod. After this battle, mag-wish ka nga wa ka gipanganak o gimo ginikanan ikaw gi-abort. Kay kabalo ka, ngano? Akong i-push ni nga insult hantod reality nimo mag-distort. Cookies libre ang mangarap, apan na mapildi ko mo na pangarap na di nimo kaya ma-afford. Kaya ba? Siguro nga kaya pa. Kau ba'y pagsugod do? Kanang dire nga artist sa full package. Gapil-apil rani nga pakapin. Hintil pa ang libel sa kisikakon kay Gigel. Nangandoy musukol sa bathala karon makakilaw og silot kasama sa Sodom ug Gomora. So I'ma clown you. Kay wa kay bilang you're just a fucking clown. Nga dili joker nga makita sa baraha. You're just a fucking clown na sa mga birthday party makita ki-hire para mag-entertain sa mga bata. Wala yung level. Wala yung level ha? Iba na yung level. O bisa ka sa aspeto, wala ra ka, wala gani ko nakabatid ka ba? Kinsa ka, sa dula kinsa ka, tuba ka, maunang pangutana, kinsa ka. Ang imong sumatutay bali, wala ra ka, kay wala ra ka. Kung nag-gets mo ako ang buot pasabot, may pamuulit ka. Yan na. Yes! Step! Lawa. Good morning, may buntag. Wa ka na praning. Asa man ka mag-jogging? Bulang yung mga tayo. Ha? Good morning, tambok with exclamatory point. Muna siya JV? Muna siya JV? Murag ikontrahan ko na naiupat ka bulan sa tiyan. Unsa man, gaabas ka 5,000 o gusto lang nagipasikat imong pagka-repair. Hoy, Branca, di ka sikat, wa kaya pen! Di ba kasakto kurong? Wa pa kayo masasatiin. Bahalag mag-in-English ka diha, wala ko yen. Fuck you, urot, kutom si imong bilbil! Hoy, tambok ka spoil! Autistic nga mong guloy! O mag-rap, malibat ng mata murag paranoid! Siguro mo na resulta og mic pero nga imong kinaon. Pero wag yapoy pulos in tawon. Kaysa ila, napabili na kang upos nga ulipon. O feeling maayo kaayong mag-rap. Tapos pag tiyon-tiyon, noingon og pak-pak pud mo kay hama. Fuck! Dinanamo sa langi mong ubak! Kinsa niyong inspirasyon nga nung ni-apil man kag-rap, dili man tatambok si Tupac. Sa naglipog ko ane akong kontra ng hupong manior ng gaak. Pero sige, taghaanti kag nindot nga gubat, hinaot pa sa lori mo akong kada sumbat. Kaya kung maigo ka niya red jump, muni literal nga bumbak. Dili ka barog, diretso ka patal, kaning way linig dire nagadalarag sapal, way lami, murag sapal, wait, way lami, simshit sa imong sundatan, hukal! Awan ako kay magic codes. Fuck you! Fuck you! Pinay-slow mo, fuck you! Diba, di na siya mawat, no? Malamang, di na siya masod sa bulsa, kay dako na siya ulo. Dako na ka. Hinay-hinay nagkaon by tuman sa minimum wage. O disiplina sa kaugalingon sa paggamit sa minimum wage. Awa, huwag pagaling ni sikat. Pero ang nahong sumo, ay di palaagas inyong balik, ay mahurot inyong konsumo. Sa imong kadako, pwede na ka mo apel og sumo. Pwede na ka mo apel og sumo. Yo, ikaw, dako kayo ka, imong sa nina, Nike, ha? Pero imong nahong makagasakay, muro na kag-hike.
Sa ilang mga sulti, wa ba ka naminaw? Mga tambag nilang negatibo sa imo, wa ba nimo gilantaw? Kalit lang kang nahinog, kalit lang pud kang kahilaw. Tanan masupo, samot mga bugo, gisaputi na tanan mong permanenteng igo. Ari mo dangop, sa ehemplo nga rido, ayaw nagtabi para di ka madido. Giseryoso nga sulat gapuasa, wa pa ba ni turok imong similya, or wala lang yun ka kahigmata. Hilong lang ko diri basig asit na ka. Unsay ingon, kung si direktan, wa ka na buwang, makadaog ra ka na kung padakanay nagtiyan. Tay! Awa! Check. Bay, iyang gitira akong kabugaton. Literal pasundingay di kakagin mo kaya bisag pisikal o literal mas bukat ko nimo. Me, ang Jevin, tagal kaingon, I'm out of my pride. Inood. Pero, but I say na, kay samtang nagkadugay, nagkataas sa kuwang kalidad like a fine wine. So fuck pride time. Every season, I'm always on that grind time. Boy, bisag mo ingon sila nga, I am a man out of time. I'm a ticking time bomb, mas delikado if I run out of time. Akong pagkamakata masukod sa mga gipang suwat nga berso. Musulong sa ngit-ngit nga dapit, gamit kaalam nga sulong, oy taysa, ano naglantaw mga kuligo? Kalingon ako, akong pagkamakata masukod sa mga gipang sulat nga berso. Musulong sa ngit-ngit nga dapit, kaalam mo'y dala nga sulong. Punto de vista, punto por punto. Sentimento, komento, puro. Living inyo, musukol sa ilustrado. Wala pa kasang communicating, pa karon ingnon, murag damaso. Ako may Crisostomo, mga barang malabomba, senaryo madugo. Wala na yung ultimo adios, pagsugo ng fuego. Kung ikaw mo'y katumanan, sa parabolas gamo-gamo, imong kaugalingon na mismo na halat sa kalayo. Dili baptism by fire, cremation na nito. Uchiha itachi ga amaterasu, ugdaw unod ng bukog. Dayon, solve dayon iyang apo. Kay bar per bar ako mo'y pound for pound. Bisag asa mo dominar, malaman pa. Kani nga bracket makimpang sa bukat nga panulat. Bisag asa ibutang, papaspoking word, rap, bomba, drill, o trap. Husgan akong matag bundak, which reminds me sa difference sa ato ang pagsulat ng trap. Kay kay trap, nga title It's Only You. Out of tune, bisag naka-auto-tune. Grabe ka, Jejemon nga trap. Sa sobra kawak na himong nindot ang tubidap-dap. Bay, mauni ang pinakadako ng manifestation nga dili tanang bako kinahanglan natong ampingan. Tanan nga nitubong bako, kanitra nitubo nagugaw-gaw na sa tungtugkaran. Ama big foot tumba ng angay matumban. Check. Kung ano yung future sa hip-hop local scene, mahimong obscene ang atuang local scene. Accepting this kid sa atuang hip-hop, culture is the greatest sin. Tinuod, ingon ni Francis Magalona, paminawa. Tinuod, ingon ni Francis Magalona. Sa malawak ang mundo ng hip-hop, lahat ay kasya. Apan, dili basta-basta nga bisag kinsa pwede mo sulod. Kani mga bata, patak agyama, o pagkain na pamatulan mo na ng kinsa. Kani real talk, intap ni sa bars. Kani mga bata, igura nagpalit og microphone sa Shopee o Lazada, nag-download og beats sa YouTube, nagamagkanta pagkaugma artist na. Ngayon, kanya nila usap pa sa lawang, moingon sila nga para sa kultura. Fuck your shit, dog! Para sa kultura o para sa bragging rights na matawag mong crapper sa social media. Ito, rapid in by respeto sa luto sa mga nangaraan na inabot og dekada og nilapas na. Saksi akong mga mata. Respeto sa mga nakadungan, nagpadayon bisag walay na daw nga kwarta tungod sa gugma. Ayaw babuya kultura nga among gigugma. O gusto ba? Mao ni pinakadakong sagpa siya naong. Bisag kung saon ninyong tambay sa studio og lutog daghan kayo nga tracks ng pabilin mong hilaw.
Nakadako ka, fuck you. Kung gana, kung mag-anuhay na tag, kanang hibuhat rin sa Dipolog by Usakos na nangusog. Dili lang sa hip-hop since na artist, local mindset, since day one. Sunat ang lokal. Yawa ko yung aswat. Ikaw sabi mo na buhat sa inyong lugar. Wala! Wala pinakadako yung sagpa! Uy, nabate na naman tayo gilap diha kung saan ka. Oh, nga mo nga mga nidagan, di ba iro ka? Iro nga gabit-bit o pusil. Piu, piu. Raving dogs or friends inhale. Friends inhale lagi. Tagay kong damber ni Satanas, be. Damber sa Satanas, be. Kung sa to si Lucifer, Globe or TNT. Ay, tingog niya. Globe or TNT. Yo. Oh, round 2. Ha? Globe or TNT. Sa first round mga ball. Ako naman starting ko. Ha? Pero, ay, nasa wala, makabot raw. Pero klaro ng pud sa panggawas. Nga sa kadaghang makamaupa dira, ikaw pa'y napilian nga murag Barabas. Busa paminawa akong salmo. Ikaw ra to nasunod sa mga hinisis. Tawgon ra kag iksudo. Ang bata pa ka nindulaa, wa pa ka nalutas. Sip-sip lang yung ka sa mga sikat mong aka Judas. Mabasa na kong otok ni Mugdughan ron. Tawag kong siyas. Nakoy respeto, pag inani akong sinyas. Pag inani akong sinyas, baho kang medyas! Baho kang medyas! Sorry. Baho kang medyas. Dayon. Pwede mo lang tag-notes kaya para mabalik mo. Wait up. Sorry. Sorry, bawin ako. Lang dia. Kung sabi ka kita batol, di ka ulo ka? Ay, lapit! Uy! Paminaw ka! Kami mo niyan, hindi dapat na may hospital. Kung sabi ka? Ha? Bitaw. Buang. Nawala ko. Buang. Yeah, seryoso ra kayo ko. Seryoso ra kayo ko. Seryoso kayo ko, bitaw. Kinsa may wakay panihapon. Lagi, bawi ko. Kinsa may wakay panihapon. Buang maghikay karon. Natay iro, ihawon. I'm done with my warm-up practice. Put your money where your mouth is. Kaya? Okay, let's go. Bawi ko. Sige, marang. Ikaw rin nakasabot sa imong lyrics mo pang-alien. Pag mag-rap ka, murang at dili human being. Holmes, bakit pangutanan nimo? Unsay feeling being a mongoloid? Enjoy rapod. Saktong pag-itsa sa lighter mo dilaab. Di na may laing patay lawas sa pagkausab. Direct dead, murag na aprikat sa gloves. Saktong trabaho, tawag anak, right job. Mutay punchline. Mong kriminal kayo kag nawong wa pa kapatay pero may patong sa imong ulo. Kasi imong nawong nga nagbian ka delikado. Wa
pakapatay pero mura na kang priniso sabay subo sa silot nga ako'y mo limpyo gikan sa krimen hugaw ang kamot mong pag na mangutana manghunaw na lang ko yo manghunaw na lang ko todlo ay kini siya kaya ano yung asawa sa lain gusto kayo magpatira magpatila sama sa music sa notits allowed basta wala ka kaya nga no, pagka sa'yo sa buntag, wala na ka. Mas di una pa nimong barkada, imbis na mag-upa pa mong duwa. Inituan na, butang ina, lami daw kayo nga nagatira, murag ang music sa midnaste, lami siyang bayhana. Pagkapaspas sa panahon, Bermans ang hapit na po Disyembre, no? Tutpuhon, ako tong Santa Claus na musulod sa panimalay ninyo. Di sa paghatag o regalo, kundi sa pamagyon mong tanan, murag jubes, pinito, imong mama, ipagambag ako sa akong mga amigo, putlo na oras yung papa mong regalo sa imo. Yo, pinaka-memorable ni mo nga Pasko, itutukan ko kag 4-5 tapos magpakaloy ka na ako istoryahang maluoy, Pasko! Yo, tigbak ang masiktulan, pahimangno ng ni Aron di masok matan ng pornas lagi o mahinay kan mga piling angkol na miyatak-yatakan, mga wapay puangod, mistulig sugakod, mga pisok pa sa dula, wala pa kay kahod magpaton, ng putong taga-ulaw, di kulor pa ka, dili pa ka pughaw, huy amaw, ay kogilaloa, karaan ka pero pang kids ang lirika, dili patsyada ang plastada, kurso nada, kurso ka pero wala kay nada. Hoy, kung ikaw maunya magpagulbol, kay imong kadaugan dili pasurbol, dili kagahi imong naawas ray ni kupol. Tut, hambog pa kayo kang buhanga ka. Klaro mo po si mong mata, mura di kay nasuyok o Maria Wanda. Naon sa ka, okay daw round 3. Time. Sabang na bakbakan na to sa mga higala. We got GP. Marvels Panginoon! Judges, please, judges. Judges. Yo, may gabi, usap sa tanan. Welcome to Sining Kahanay Volume 1. Dire sa Marvels. Maglawas sa So, karon ang katama battle usap GB versus Cookix. Judges decision 5-0. Maglangas para kay GB. Yeah! Mga judges at judges. Judges, please, judges. Yo, Nicar, Rotten, Double A, LH. We don't go out on Fridays, Poronggahe, and Orange Jeep. Ang ipili si Jeffrey. Ano ako sa video ko. Atong round 1, akong ihatag ni Cookix. Yan sa round 2, round 3 ng GP. Yung malimod ba ka na kuhan ng good. Okay kayo, nami kayo ang delivery ni kuhan. Kami, amigo lang ko rin doon, amigo lang ko rin. Kami, doon nga nila biyahe pa doon din si kuhan. Alam bias kay, klaro, kita na ko sa video rin. Ang delivery ni kuhan, ni Cookix, fighter kayo din. As well as kang GP, pero bukat ang word per word niya ba yung ginahan ko na yung auto. GP. Yeah. Shout out sa Lawag Boys. Nadia Karan mo. Happy birthday, Mac. Isa to dong? Alis pa. Round 1 ni JB din. Round 2 ni Istanbul si Cookix din. Wala na dyan dyan momentum sa round 3. Anis ni nga judging, walay bias kay nakita naman, isuon na ta.
for the love of hip hop man eh. So, GB, 2-1. GB. Round 1 kay Bugix. Round 2, round 3 kay JB. Bale, ang kay JB kasi, hinukay niya yung hukay. Yun, kaya. Hello, my check. JB all the way, all rounds, JB. Choice of words. Mas ganahan ko sa choice of words ni JB. Mas naikuan, punchline, mas katawanan, paminahon ang kang kicks, pero mas na-impress ko sa JB. So, all the way, JB.